ato gikihan na sa Quezon City Police District, sa Quezon City Prosecutor's Office, si Fontillas. Kining pulis mga higalagi ilang si Francis Steve Talion Fontillas. Patrolman siya. Patrolman siya, day. Oo. Nag-Facebook Live siya. O iyahag yung... na nag-sweldo, day. Hapit na ni, sobra 50 na isweldo. Niingon siya Radyo Mandong nga supak yun siya. Bahala daw bakit ani Bongbong Marcos ang iyahang message. Wala yun daw siya kahadlok sa presidente. O katong kaso nga gipasaka sa QCPD, batok kaniya, paglapas daw to sa Article 142 or inciting to sedition sa Revised Penal Code. Dunay kalabutan sa Republic Act number 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Mao to nagtrending siya karon kay doon na day mga pag-aghat sa mga kauban nga pulis nga mag-alsa batok sa gobyerno ug supak sa pag-aresto sa kanhi presidente. BI? Ano ka daw pabinawon, B? Si Patrolman. Okay, si Patrolman. Isa akong pulis ng Pilipinas. Pero hindi ako sang-ayon sa ginagawa mo, sir. Di ba? Hindi ako sang-ayon sa'yo. Kahit ano pang sabihin mo, sir, hindi ako susunod sa'yo. Kasi hindi mo naman ako pulis eh. Bakit pulis mo ba ako? Pinapasahuran mo ba ako, sir? Hindi. Isog kay Radyo Mandong? Patrolman? Oo. Aga kong sundon ang kabubuton sa katawhan. Dili imuha. Oo. Wa siya nahadlok Radyo Mandong nga nag-meeting na ang mga kadagko ang pulis. Unya gisgutan na siya. Gisgutan na siya? Oo, magpahinomdom na puding PNP bugawas na karon Radyo Mandong. Magpahinomdom na pud sila sa hanay sa kapulisan. Bahin aning gibuhat sa isa nila ka pulis. Ug nya na pud na sila yung mga advisory dinha, dili maghilabot, dili mag-apil-apil. Pero kabalo siya Radyo Mandong human nga nasayran niya nga gikasuhan siya. Wa siya na human. Wa siya miundang. Lisabot na hinuon siya vlog. Sa paghatag niya og kanang opinion o komento baruganan, pinaagi sa iyahang Facebook fan page. Mao to Radyo Mandong kabalo ka na basahan na mo kaganina ni Radyo Man Kirby. Dati di ay niya nga boss si General Torre. Di ay? Oo. Akong basahon na Radyo Man na General Torre? Oo. Iya da ang superior kani adto? Ni ana siya. Magani kawa sa muliwat no? Sa ano? Quote unquote Radyo Mandong ha? I really want to defend him, si General Torre. Si General Torre? Because he was my former boss. I've known him personally as a very good person. I don't know what happened to him. I'm so sorry to say I despise him now. I'm so sorry, sir. I didn't mean to disrespect you. I'm so sorry po talaga. Talaga,